Hi mga higala, mayong buntag. Let's eat. Crab. Crab na. Pag magagayon lang siya, tungod kay niya mahurot. Nasure ko ang dito na siya. Ano siya, aftertaste? Nasure lain. Kani gluten it. Nasure something to drink naman. Mga crab meat mga friends. Yaya eh. Kung mapait mo crab meat, barato lagi kayo siya, 20 pesos lang. Unya. Sulit. Sulit kayo. Hindi mo magmahal. Dali, mga ano ta? Mga anta ninyo mga friends? Uban? Friends in. Tasita? Siya. Sorry. Kasi ikaw ni buwad eh. Buwad is life. Napagod ang sabaw. Crab meat ta mga friends. Nakakauban sa pagpamahaw. Masarap. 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 Ate. Tasita. Ano si Sita? Hi. Ano sa'yo sudan siya? Crab meat ka. Ano yung sudan? Crab meat? Crab meat. Ang among crab meat, mga friends. Di Among mga crab meat, di gin mo magmahay. Kaya, unod yun siya kasagaran sa crab. Dili pa silang uban bitaw nga puro sila kanang kuan, lamas. Kani, daghan gud siya nga crab gud siya kadaghanan. Kamay ra kay ang lamas so. Mga unta ninyo mamahaw. Di man magmahay. Crab meat siya. Basta. Auga. Nga, okay. Buwan na siya. Hindi, magdo ko nakuha. Oo. Na maglugaw na ka niya sa. Mga unta ninyo mga higala. Sayang kayo. Crab meat. Crab. Dante! Prepare na eh. Kasi ikaw lang. Salamat niya. Dali ba kaon ba? Kasi ikaw lang. Ano ba sa magkamukha? Crab meat mga higala. Pass, kay man naman siya kuhan. Submit. Pass. Bawal lumabas. Ano sa inyong crab meat? Pwede lagod kayo mo order. Lami siya. Lami pa sa inyong uyab. Inyong ex. Lami pa na sa inyong ex nga nibiya. Inyong tampalasan niya ex. Tampalasan ka ba sa? Yan yan mga auta. Mga auta din yung crab meat with buwad. Buwad nga humot pa sa. Bawad niya Ang sa. sudan kay buwad o. Naging anyo. 100 years. Okay. Bawaan ka rin. 100 years ago. Bila na nakabuwan. Kawig. Mga auta niya. Crab meat mga higala tag 20 pesos lang. Malagpan. Actually, na naman yung pag-deliver karon ng mga order. Mga order na siya. Sa manipalit og crab meat karong adlaw, daghan king salamat kaninyong tanan. Nya, so pwede pa moapas. Pwede ugma, naasa ta ugma. Ugma pa dahil. Mga unsa mi? Ang mga order kaninyong tanan. Mao ni siya unod sa crab oh. Dili siya utan. Di pa siya uban ba kadaghanan utan. Meat, good. Pwede siya meat. Class Pwede. meat. Hindi siya text meat. Crab meat. Ganun siya. Ano? Lamit kayo. Crab meat. Ano? Isa ka, ano, kaskag bahaw lagi. Bisag baho ka na. Bisan panos siya. Balag panos sa kay crab meat. Ang ito yun yung mga friends. Ako yung ganahan ko niya crab meat kay kung ano siya ka ng dili siya utan na may uban nga. Uban crab meat, di ba? Kadaghanan sa crab meat mga igsuon. Di ka ka-feel. Di ka ka-feel sa club. Kung, kani,
Kanya crab good sa. Discussion pa ni siya. Ma-feeling ko na yun, may andin ikaw, crab meat. Nga niyo crab meat. Ito niya, budbud na to. Unya tagtaod. Katong budbud, maabot sa tutong budbud karon. Hi people above. Maayong buntag. Paday, mga on. Father, mga anta father. Yan, tagan ka siya dahil ito mga premium. Di na, mga anta ninyo mga higala. Kami kabantay father. Pero nakuha na yung basi mo. Di na, mga anta ninyo. Kung pwede pa lang kit-kit ka na yung Kung pinti pala ni Kikito ng Kikito niyang bayanan. kawan mo, ison. Kikito na nina mo ayang bayanan. Tama niya recycle. Hanggang yung kasama din siya din siya. Lamit na. Lamit pa ni si mong uyab nga ni Biya siya. Siya, Biya Bakit gid mo uyab? uyab. Ni Biya gid mo uyab siya. Nahuhag crab meat. Na mo, ang tanin yung tanan. Nahuhag, aliwa kanya. Nahuhag. Ano? Ouch! Wala na. Nakayapan. Nahuhag kagang. Nang mga kagang mo uyab. Coke siya, napa may coke na siya nung Ikaw inagin ko. nga may Pepsi. Naana inyong 10 diri ka ba, sir? Andalis. Dara sir na inyong order na nadiri. Oh. Alsa. Nagwat na ni ninyo. Nagpaabot na lang ni sir sa inyong pagkuha sa Reynald Andales. Mo ni siya ang mga order, mga peps. May mga order. Ito yung mga buwad. Ano pala buwad na yung Mo na ang mga order, mga higala. Asa mo itong napailain. Murag, gamit mo na kaon sa. good naman dito eh. Naman tayo blue turnet. O sa itong paitaon. Antioxidant. Blue turnet. 4. Upat na kabuo. Oh. Sabi. Ito na pa may order. Ito na ma-order nila ni Sir Reynald, ni Ma'am Debra. Wala pa iluluan na yan. Sige. Marot namang isa. Ari na sa next. Sa ngaon sa pag-ayot sa. Grabe. Kasi sa tita, akong kapamahaw karon. So, Tawa na gid ni, di na gini kapugnan. Kaning nabaho nga kanon namo, baho gamay. Pwede gini pa. Way pala ni, way pa sa iloon. oy pasayloon sa kanon. Ngaon. Dansi! Kaya na ba? Call! Peso, pwede. Call Dante! Kaya na ba kaon? Grabe gila. Unsa ka na, unsa? Unay kasakit ka no. 1, 2. So di ka magmahay ani Dili kay. na imo na usa. Di ka magmahay ani Baho kay. man ang kanon. Unsa? Baho ang kanon. Baho man. Ambot anak niya. Wala. Iidit ng dundun, yun sa puka na pag-iidit dundun. Kaduhan na niya. Magbuwang na sa... Dili Dante. Di, usap ko mo. Lubi, gumahaw ko dito sa mga daan niya. Ay, hapit ko sa... Ano crab? Ha? Malaking bagas kami ni ba? Crab meat. Kuhan ka sa kuhan ba? Restro. Tumutong gumahaw ko daan. Yung motor? Parestro na ka. Ako itong kitso-utso ang garo akong abot. Aw man naman ko na siya nagparehistro. Wa pa lagi mo kuhang restro. Ngayon man lukay. Daghan mo ang kuhan. Daghan ka ang nagkuhan. Package yun ako ka. Ano? Wa pa ang giuna. Call. Ang Dai call giuna. cancel. Ang giuna. Ang katupang
4-5 size. Unya. City on ko. Ako kasaban, lago dito sa kondisyon. Isulti ko lang kadaan nga. Sa buwan niya ay hindi madali. Hindi na buwana. Sa usap ko na parehistro. Kung magdagandagan ka kay Risto, kakon ka. Hindi na siya dakon sa Risto para mo to. Umot lang ka. Kwente. Unya. Dala suko na sa kadamiti. Masuk ko ka, Dante? Yeah. Ah, wala pa. Wala pa sintubag, Brad. Ako tong tawagan, unya. Gay. Uy, ah. Kuya Dante. Dole, gyud. Dandun ito yung Ano niya yung crab meat? Tagsara labas dundun, Mr. Yang. Kwan. Di tinuod. Kaya Dante, ang imo mo to, di pa na-rehistro. Wala pa. Okay ra dili kadakpon. Naunta ninyo mga... Chikuin, takpan ka. Sure, uy. Oo, wala may makita ang rehistro. Ngayon, hindi mo ato dito sa kuan. Dito sa... Sorry mo, lagi na nalalagyan ko din nga doon sa doon si Mana hapit, buwan naman hapit. Dali. Bitaw, no? Sa daghan kay sir, kung ito mga bang. Nagkopog, pwede rin mo dagan, may rehistro. Kuyawan ka. Nagadagan na dyan sa Peter, gusto madagan sa. Kuyawan ka kay mo. Motor ba? Wala, ito naman siya Pepsi. Coke sila niya. Let's drink Pepsi. Let's drink na lagi ka, Dante. Pepsi, oh. Ito ka mga tiwang. Hindi ma-apply siya. Adi ka, paimnon. Mura mo nasa kuan. Mura na sa probinsya lang, no? Yes? Pag-agi sa... Hindi ba abli? Pag-agis ko, Pepsi, Pepsi! Pepsi, minahalas ko din siya. Abli, kinante. Kami kay sagong tuba. Make sure. Yan, di ako sa RC. Uy. Nga may sabi ka, RC. Ilabay na lang na. Di na napainom. Di ba, abli? Uy. Ala, sira na. Si Dundun. Power kay mo sira. Nagbulan mo ba yung Like na po, dra. Hilo. Hilo. Gusto mo ba? Ano naman si Sita, Dante? Ano na ni siya ron? Nagka-waves, oh. Cobwebs. Yaps. In Bisaya. Kuan. Ansa. Ah, Ansa. bawag nga nagkub. Pasag nga nagkumbitay. Bawag nga nagkub. Cobwaves. Cobwaves. So guys, from crab to Pepsi para gamay lang good siya. Ay, tiya! Paano, suya na kayo mga tao ni mo nagkaon ka. Good morning everyone. Let's eat crab meat. Crab ko buternite. We have crab meat and then Drink buternite. crab meat and then bulad because we eat bulad. Ah, And then you have here the crab meat. And I have here my kauban sa pag-eat. Si Sita. Hi, Sita. Hi nila. Hi, akani buternite mo. And then after na yun. na mo mag-eat, Mahilis na yun itong kinakaon. Para walang ano, malang bati. after na mo magkaon, ikaw na may crab, tapos niinom na may Pepsi. Later on, ano sa namang imnon? The glutamate. According to Sita, Benefits. kaning glutamate, daghan daw kung siya benefits. Benefits nga kanang sa imong lost hair, benefits sa imuhang kanang makakita na kuno ka. Ano itong So skin. siya, kung mainom ta ni siya, makakita na gwapo siya. Sobra pa sa gwapo. Sobra pa sa gwapo. Wala ko sa bongbong banaw. Mula pa siguro sa bongbong ang pananaw. Makainit sa skin. Makanindot sa skin. Yeah, But our skin is not nindot. Antioxidant. Ah. And then, Wala na.
Si Chasita, iya gitaw ning pila ni kada ni magidagana na ni Cha. Pila ka minuto. So iya gitaw ning gidaganan, ambot ko na nanghid pa siya nanguha ani. Mo Right. siya yung Madrid na tulisan. So, money mga everyone. Money siya. Ingon si Chasita kung moinom gud ko niya kani moinom daw kuno ko ning blue ternate. Makakita daw kuno ko gwapo danti then tapos jud kuno sa bungbong ang kagwapo. Ha. Mao ba? Pero makayab ta ni Cha moinom ta ning blue ternate Cha. Oh, maglublo pa di pa lang niya. No, ang pananaw danti. Bando nga si color niya ni danti yellow. Yellow. Kailangan ka sa blue. Digit ko inom na dali si Chasita, sige inom og blue ternate. Kani ang Pepsi kani yung himong ko. Ayun na siya. Ingon na siya mga friends ha. Si Chasita. Na, inumog ko. Ingon siya nga. Kuyanti, nag-coke Coke ba digo din ni mga friends? It's a prank. Kamu ko nabasa kung coke ba ni. Kanya ingon siya nga. Kuyanti, trapo color yellow. Hala, oy, di nagin ko mo inom aning kani si Chasita Blue mo ternate. siya. Di nagin ko mo inom aning blue ternate siya kay mao day na imuhang kan. A prank. Mao day na giingon nga ang Pepsi mahimong coke nya mo inom ta ni blue ternate tingin siya nga ang Pepsi nahimong coke unya ang anang color blue nga panapto nahimong yellow. So we're done. Tapos naming mukaon. Ay, si Chasita kay wala pa. Ano na? So naami crab. Amo sudaan kay crab. Kanya, nasa ni utan. So utan. What? Abuad. And then the utan. Takbad ako di mo siya. Otan. And then the utan. Gahi na nalay. And then, later on, ganahan gyud kaning talong siya. Ano wala man ni nato itugan ta ni siya. Kuya, kaya ba? Kasi hiwa na yung manok. Sa ato na lang ni hiwa-hiwaon siya, then gisahon. Ayaw. Tugan lang ato. Kanang dako ba? Asa? Dako ang itlog atong imurang ato ikuan ba? Sige, mapayat ang itlog din kanita na nimong ko ano. Siya! Liyak kay radish later on ini kagabi man itong panihapon siya. Kao na. Kita. Actually, dinner. Dili na ako mag-dinner. Nagkano na siya ng diet. Kay nag-diet na kinsahay ko. Kay man na lang makauyab ko, di ba? Oo, na. Eternity. Igo na siya, nagplago. Daghan kini sila gipakuan ko aron makauyab daw kuno ko. Kinahanglan mag-diet ko, kinahanglan na ako blue ternate. Da. So bagoday na kanang uyab-uyab kinahanglan day daghang restrictions. Kung mao man day nang mag-uyab-uyab ka din kung mao man day nang mag-uyab-uyab ka din mag-diet ka, oy tabla na lang tanan, walang makauyab. Well, MGCQ naman ron. Ano lang, kaning ko ano, kaning MGCQ, ingon sila makauyab kuno kag silingan, nakauyab kag silingan siya pag ICQ siya. Wala mong kuyos gawas. Siya parihag gyud dito siya. Na nakauyab man ka. Wala uy. Dawa ko tama. Kanang uyab siya. Hi Ma'am Marlene Villacorta. Siya kaning radish siya. Dapat gagmayon din siya giwa-hiwa siya. Naiuba na ni gani ka ng pangguson ba? Pwede na siya isa ko sa kuan sa Palit na sinigang. Uy, nang tay buwad siya kaning pino ba? Na! Ayun, ang buwad siya. 48 years naman yung buwad. Uy, buwad. Ito sa bantayan ta. Ha? Ang buwad, ito sa bantayan. Naman sa tabuan. Na, ginawa ko mga sa tabuan. O, mas doon ba ang tabuan kaysa bantayan? Unsa mga siya, uy? Mas di siya layon. Kani siya, broccoli. Pwede ba yan siya? Kanang gisahon. Hindi na, broccoli eh. Unsa din eh? Kuan. Di ni broccoli mga friends? Broccoli. Ha? Di ni broccoli. Unsa din ni siya? Sayote? Hala, di ko na pizza. Di ko na ni broccoli. Kay pizza. Kani guys, ang butang kani si Chasita. Ay jug ako mo ingon kaninyo ay lang gyud mag-inom og blue ternate di ay gimao si Chasita sige inom og blue ternate kay ni dalan ni siyang pila ka dalan ng gidaganan na ni blue ternate kay magikuan siya. Habit na sa kilometro na eh. Lami siya simot sarap lagi na nimo siya imong gikit-kit pag-ayo nang imong crab meat. Nako dati? Naa ka Oh my goodness. You're live siya, you're live. Si hi sa nila siya may buntag sa nila siya. Oh, may buntag Sugbo. Kabisayan ng Mindanao. Mo ni si Chasita Aniya kami. madre ni siya sa una. Unya kay
Kaya nasangit siya sa... Ay, secret. Masangit ang kuan sa... Nasangit sa blade pagkahan. siya at sa mas. Ay, okay. Tiktan tayo mga tao. Siya si Chasita. Mo ni ang Chasita. Oh, pinatsilap yun siya. Silap yun siya. Simot sarap yun siya. Alam nga, Siya. sayang ma. Mandisiti ni mo kay kuan lami manggod. Siya. Kit-kit yun siya. Mag-order na po niya kuan. Alahay ni Ma'am Nilba to your. Hi, Ma'am Nilba. Ma'am Nilba. Hi, ma'am. Imo ni usa, Ma'am ma'am. Nilba, mo dyan kang ibinlan, Ma'am Nilba. Usa Ay, ka na, mo. ma'am. Kay inana ba ka na magpinangga taguay gina sa pusta na sa kay ka Ma'am Nilba na sa ato ng pusto. Ay, Ma'am, na, day. ano mama amo kang gi Ay, day, hand over, day. Turn over, day. tanaw boy. Taguay sa dasa ng butang sa. Abi sudlanan sa uy. Ay Ayun, patag uy. butang siya sudlanan na. Ay, day. Ikaw ba siya unsa man ka siya uy? Ali na diri, day. Kuan siya dundun, day. Laliman ka aning Nilba ay ni kuan Ma'am Nilba ni Chasita. Ingon siya Kuya Dante. Inom og cook bago day na Ma'am Nilba Pepsi man na. Oh, Pepsi. Unya ingon na sad siya nga. Kuya Dante, nay trapo oh, trapo color yellow. Yellow na. Pitsay. Ah, kani, broccoli, ingon siya, pizza. Agot to. Tama na siya din. Ingo, ato lang ni Hiwa-Hiwa ang talong, di ko na siya kaganahan siya, di ko na bawatan. Itlogan, ikaw siya mamo, ni itlogan siya. Kaon dyan siya. Ingon si Ma'am Nilma, kaon dyan ko na siya. Ali na diri, Siya, day. lami kayo siya, no? Kadung na siya, rin. Siya, ang lambay siya, lami pa si Moyab siya. Lami pa ang Si Moyab. tag-iya sa... Lambay! Ala, ulit tao mo yata na. Angkol! Angkol, lami ko ng tag-iya sa lambay. Igubrahan ba? Angkol, lami ko na. Goy, ako tingon si Angkol ha. Kul, ingon dong si Chasita ko nga. Lami pa ko ng tag-iya sa lambay, kul. Sa igubrahan? O, gikomprahan sa lambay, kul. Agot to. Ay, haya sa Chita. Ikaw, siya ba, ano? Ganahan magul ka sa tag-iya sa lambay, siya. Melchora Salon, mga unta Melchora Salon. Sa imo na lagi nang gi simot sarap imong lambay. Ako isa ko sa itlog, sa talong o niya, itlogan. Natug yun si Nilmaha, natug ka siya. Ako yun. Ako din tagol-tagol ako isa ko sa itlog o niya o sa talong. Lamig gid Ay, siya. ikaw No? na mo, kagum. Siya, kung ikaw, kung imo na malag, mo ganin na imo gipika-pika siya ang kanang scrub siya, kay mo isagos talong, ikaw na lang kauno niya siya. Ha? Lami na ini, crispy, gini. Kay maguba inton among ipon siya, bang guba na daan siya. Hindi lang. Ma'am Nilba, asan to yung gilahi ka, Ma'am Nilba siya? Ano na siya, yung gilahi na? Kaon na ako eh. Siya, balig. Pila ka, crab mo. Da. Nagubok ang light po. Dante. Pila ka, grabe mo na. Smiling. Smiling kasi siya, Dante, oh. So, Birthday niya. marag birthday niya. Nagubon man ko eh. So, mga friends, mga ni among mga order nga crab, amo ni Unsa naman yung pagkanti, nabukon mo sa dinato ning hagot to eh. Dali, Melchora, kaon ta, Melchora. Mga ni among crab. Dami isa siya, no? Hindi pa yun na gini may isuon na kaya sa laing kinabagyan sa Ginoo ba niya dapat happy yun ta o peaceful ba. Kaya sus lain ka na masigutag mo utoy niya mas masitag kasok ko. Mga siya, no? Kaan tag crab eh. Sige. Mga to ko pildit. Inababay na nila siya, kaya mga to na ta siya. Nga to ko pildit. Pilditi, wako siya na human, ano yung pilditi, Dante, oh. Si Mana yung pinipili. Siya, sexy na kay kalagi siya. Sexy ang ilong? Ha? Ang ilong sexy? May sexy si siya, no? Magsikrita ta kada adlaw para mag-sexy ta. Yes, napagit siya uyab. Ikato uyab niya ato niya si Kuan. Chewin. Baba, Joel din siya, bisag iyag si Cho sa day diha. Cho. Julius? Sige, bye-bye everyone! Ato na may manamay kaon and we are happy nga na kaon may crab meat. Kung order mo crab meat, ayaw mo kalimutan. Ha? Crab, bungulan na siya. Ala siya, nagbusog. Pilay mo nakaon crab meat sa mga. Ala, uy, bungol. Magyapon na akong sa, uy. Ako? Ingon ko, order mo crab meat. Shot lang nako kay naaragid ko anytime crab meat tag city ang buok di ka magmahay si Cha mana di mana siya crab. Bye bye everyone. Dai na amo na kang gilay na dai bye bye. Thank you.